Pabili ba mga way salig nimo? Ipadayon lang ang imuhang gusto. Buhatan na tanan nimo nga mga plano. Basta likay ang mga negatibo. Sige padayon lang, padayon lang ta. Sige padayon lang, padayon lang ta. Ipadayon ng tikang padung sa ato ang pangandoy. Mabayloan ra naghayahayang atong kakapoy. Basta kay maniguro salig sa imong proseso. Ay sayon nga agianan padulong sa pag-asenso. Naagyon ng sakripisyo, kauban na sa biyahe. Tanan na tong haguan kay wala may isimani. Ang diskarte yung kaalam ba'y wala na sa edad. Pabili bang way salig sa imong abilidad. Sa gulig paning kamot, ilang puro hinaot. Sugalig luhag singot para pangandoy maabot. Natural lang masayo, basta ayaw lang og kasapot. Puhon kita'y maghakot, ipabiling walay labot. Mga tao na kaminos, porket kita karon wala. Pero di ta mo balos sa ilahang gipakita. Kung mahimo pa ubos, sa dunggan ni palapos. Ipadayon ni mong gusto sa pangandoy talahos. Pabili ba mga way salig nimo? Ipadayon lang ang imuhang gusto. Buhatan na tanan nimo nga mga